Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl Ug Si Nonchalant. Bayuhan akong sayaw, Christine, oy. Gamay pa dyan kagawak. I know. Woohoo! Dance pa! Ay, ate! Manayaw sa me! Ay, ay! Ay, ala! Kiinisa na! Music ko sweet! Uy, Facundo, wanna dance with me? No. You think ganahan sa kong makipanish ni mo? Limuel, ali, manayaw ta. Kupot og tarong sa kong hawak, ha? Kuya, mamalig na lang ta sa itong lamisa? No, let's dance. Ha? Kaumot niya. Lalaki kayo ang iyang baho. Kalami niya kaksoy. Facundo. Oh, yan na. Sorry kuya. Nakagakus ko. Ay! Nayaw ta, ay! Nayaw ta, Ili! Nayaw ta! Ingon ka di ko, oy! Anak ka, nakasabot ko, wa si Yana. Anak ka di ko, oy, wa si Yana. Nagparis sila si Sir Facundo, anak ka. Sige lang, kita lang paris! Wala klaruhan dyan si mga isulti eh. Klaro dyan kay nako. Napagani question mark, anak ka. Nganong di man ka nako, anak ka. Di ba, adit yan, anak ka di ko rin mo. Ako may nung ibawas di mo may ako na sulti. Manyan, sultihan ka, nganong di man ka nako. Binga ka, gwapa na ko rin. Siksi pa kay ko. Wala klaro ha. Anak ka pero bayot. Kunyag bayot, gwapa. Wala klaro kayo na nakabisan na. Niriak pa ka, nana pa ka kasabot ka sa akong gisulti. Nangutan na dyan ka na ako. Mo ayon dyan ko na mo. Nagtuok ang wako ba kasabot ni mo. Kasabot ko ay. Suod nila si Yana. Sikit kay sila nanay. Christine? Nagsikig tutok kay Facundo si Yana. Samtang nasa layo magtanaw si Facundo. Madili pa. Tuyo na gusto ko ng gabi. Ay, sorry. What you Sorry ninyo, sorry. Sir, sorry kayo, sir. Huwag magtanaw na mo. Iyang gigiyahan si Yana palayo na mo. Sunod-sunuran na mo sila. Christine, dinilan ta. Musunutan nilang Yana. Dinilan ta, may isulti ko nimo. Ha? Ako ba pa kadungog? Ado sa taas taplin, may isulti ko nimo. Ha? Magsulti ta. Sulti lang. Dili ta magdungog din, he. Ado ta dito tapita, oh. Naibaw na ko sa ibang isulti. Ha? Nahibaw ka? Oo. Moingon ka nga, you like? Oh, sorry. Wala ko tiwa, pero tinuod nga nagagusto dyan ko nimo, Christine. Mahimo bang manguyab ko nimo? Okay. Tinuod? Okay ra? Yeah? Salamat ha. Ning, muadto niyo ko sa inyo. Sa mansion kung okay ra, misita ko ninyo. Oh, there's no need. Ha? Dili, mahimong mamisita ko? I don't know, pero di na kinahanglang mamisita pa ka. Kay gisugot na ta ka. Yes! Kita na! Imo na akong isugot! Hala! Yes! Nanguyab sila ni Christine. O, gisugot ni Dayo niya. Nakadungog ka, kuya? Uyab na sila si Limuel o si Christine. What? I don't care. Sana all. Nagkauyab din niya sa bailihan. Gusto kang mahimong ingon ni Ana, kabarato yan. Aha? Dili kuya, oy. Di lumba ang relasyon. So, wait for the right time. Alang nimo. Kuya. Ay, uwa magugo magdaligod, kuya. Uwa ko makinahanglan og laing lalaki. Igo na nga naa ka. I love you, Facundo. What did you say? Ingon ko, I love you, Kuya Facundo. Ay, disco music na. Manayaw pa ta, kuya. Sayang. Ginisa ng music. Mas ganahan pa unta ko nga. Makakagusto nimo. Mas ganahan ko ini, disco. Woo! Christine, dili ta lapita. I love the nightlife. Let's boogie. Yay!
Yes, sayaw! Sayaw pa! Sayaw! Manggawas lagi ka din Ha? Nga naman? Magsulti ta. Sulti lang, maminaw ako. Ganahan pa ko masayaw. Christine, gitanaw na ka sa uban. May mo bang hinahinay lang? Basta na disco sa inyo di ay. Disco gani sayaw, gid na. Sige na! Woo! Woo! Come! Dali na sayaw na! Hi, Facundo! Woo! Hoy, sayaw, hoy! Humalang sweet music. Nagbarog ra maghihapon ka diha. Murag kag kadilang giugbok. Woo! Ah! Ate, Christine, balik ka dali. Yes! Nabot man kadila ni Yana sa pakundo eh. Dali. Limbal unsa ba? I am trying to enjoy here. Mahigog ta ni Sir Pakundo. Dali na. Sis! Hey! Fuck! Kondo! Let's dance! Diday ka, ha? Hala, giguyod ngiliman si Christine. Mubiya na sila din sa tunga, kuya. Dali na. Mangundang ta. Ay, kuya! Kuya, what ako? Uy, ikaw ba? Unsa ba? Ano palayo man ta? Uy, ba? Ano gidama ko ni mo din eh? Kanahan pa ko masayaw. Magsulti ta. About what? Bahin sa duha. Like unsa man? Bahin sa atong ugma. What? My gosh, Limuel, uyab pa lang ta. Magsulti ta bahin sa atong ugma, like do. Pila ka minutos pa lang ta kang gisugot. Nya, karon na dayon ang atong topic? Oh my God, hala ha? Iwa ko magbinuang nimo, Christine. Seryoso ko. Ayaw pala ka seryoso kay makabuang na, Limuel. Mahimo bang magtinarong ka? Bisan karon lang. Pwes, muna ni pinakatarong nako. Unsam din ning imo nako. Ang unsa man? Kining atong relasyon. Unsa ra ni para nimo? Wara. Wara. Gisukot maghapon nimo. Oo. Unya nga nang wara man. Kay dili man seryoso. Pero seryoso Uyab-uyab ko. ra man. Pero seryoso lagi ko. Christine, nag-waiting ako. Kung magkagaluwar na unya ko, mangita dahin kong trabaho. Aron makatigom na. Kunya, magkapakasal na ta. What? Ingon ko niya na ka seryoso nimo, Christine. And what made you think na mapakasal ko nimo? Ha? Di pa ko anda magminyo. Hinungdan nga di pa ko gusto mo seryoso. Pero Christine, Kung ganahan kang mangitag pangasaw unon, di na ako. Mga karon pa lang, magbuwag na ta. unsa? No, dili ko musugot. Bisa magkamatay pata karon. Dili ko musugot nga imo kong buwagan. Yo, mamukos ka? Humugos. Pwes, wa kay mahimo kay di ka makapugos na ako. Buwag na ta, friends na tagbalik. Kana kwen, okay ra nimo. Pero kung dili ka makikamigan na kog balik, o bahala ka. Basta kay buwag na ta. Sa ingon ana lang kasayon. Aha, ingon ana ragid ka sayon. Mo ba? Oh, dili di kaganahan og lalaki nga mo seryoso nimo. Pwes, kung mauna, ihatag sa nako nimo ang imong gusto. Uy, iko, libalon sa bahay mo ka! Limuel! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!